Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Unsa di problema nimo, Karen? Wa mo kay sa nimo. Ikaw akong problema! Ambisyosa ka? Baga kay kagnaw nga may ilog sa kong pwesto! How dare you! How dare you! Unsa may imong ipasabot? Katong pagka-muse? Karen, wa man ko'y intensyon adto. Gikuha raman ko randomly ni Carlo. Oh, gikuha randomly? Ina na lang hinoon nga nagpapansin ka? Nga na ganitong kuhaon ka man ni Carlo? Wa ka mauwa sa mo galingon? Panamin, day! Di na ko mutubay nimo, Karen. Ayokong talik ni bastos! Carlo! Carlo, tanawa ko face! Napay mga panguso! Gusto ko labot ako. Si, okay ra ka? Palihog lang. Ipalayo na siya nako. Oh, kahilas ni mo! Ikaw ang palayo na ako! Basura ka! Hilasa yun mo eh. Carlo, nga naman ka! Nakadungog yun ka nga gusto ko niyang hinginlan! Oh, hindi pa hawa. Obvious man good. Na ikaw ang niso. Pero ano nangulik ta siya plastic bottles? So siya yun ang naadin ni ug ikaw ang nidool. Ganun imo magyakong inon, ani Carlo! What's wrong with me? What's wrong with you? Failure na ka. Mahimo pagbiyaan na lang ko ninyo? Or mas maayo tingali tabangan na lang ko ninyo pamunit ini mga basura kaysa magsige mog drama diha. Kunya, namunid yun mo kapil. Oh, Hasa si Karen? wow eh. Queen gud kaha siya. Ang iyang mga ginsakpan ang namunit. Sa bukas mga ginsak pa na eh. Ginsak. Pero, Oh. dalingaw biya jud ko. Na-realize na ko ba nga normal nga tao ra gyud si Sheila. Ano day? Abi ni mo abnormal? Dili, abot to pasabot ba? Si Sheila, kamaor sa di siya maglagot. Naka-feel man ko siyang kalagot ganina. Hmm. Pero cute ra gyapon siya bisan naglagot. Ay. Murag nakpulbaan ko ni mo, do. Nga naman, Murag na in love na mo kang Sheila. Pwede biyaan na lang ko ninyo? Or mas maayo tingali tabangan na lang ko ninyo pamunit ini mga basura kaysa magsige mog drama diha. cute yun niya masok ko eh. Ug first time dyan ko nakakita niya ngayon adto. Ayay. Murag nakulbaan ko ni mo, do. Murag na in love na mo kang Sheila. Oh. Wa sa tingali. Uy. Interesting lang siya para nako. Pero, in love? Murag wa man. Murag kung nibalik pagkabatanon ganina gwapa. Sige ra yung kong syagit. Labi na gyud ni Carlo nga. Klaro kayong nakagusto nimo. Na ako ebidensya oy. Nagvideo ka ha kuno. Kung dili patungod sa video. Wala ba kayo kung makabantay nga gigwardyahan day ko niya? Nawaw man ko kung maayo ato nga time. Nitanaw ko kung may syndromes. Nahimo naman hinuon ko muse. Napili pag yun nga best muse. Haskang. Ambisyosa ka? Imong giilog akong pwesto. How dare you? Wa man in taon ko mangilog eh. Nganong kutang mangilog man ko. Unsa naman sa nagitapukan sa mga people? Sheila! Congrats! Oh. Ha? Saon sa man? Ikaw na si number 1 sa exams.
Mao ba? Salamat. Pilibay. Sige! Ka-proud pa, Sheila, kay number 1 na sad ka sa exams. Ay, Pero, dili pa gihapon na makapapas si mong baho nga pagkatao. Basura queen! Yes, day. Mo na title nga imo regyod. Why mo angal, ana? Why mo protesta? Basura queen! Ikaw ragit na! uy. Uy. Ayaw anak ka rin. Bad mo na. Shut up! Otro ka sa ganalumay na babayhan nada? Nunso ka na? Nalumay bitaw mo na niya? Lumay. Huh, kalaki lang mo ni Carlo. Probinsyana ba yan na siya? Malay ninyo, siya gibuhat na niya para lang madani mo niya. Sobra naman sa ring imo, Karen. Bitaw. Nungsam ka eh. Okay nga no, imposible ba good? Imposible ba nga ang usa ka pobreng taga-bukid mga ambisyon nga makahantok og dato nga taga-syudad? Di na lang kumutubay ni mo, Karen. Excuse me. Wa pa ko mahuman mo ay kong kalikdi! Nungsam ka rin eh. Magtuon ba lang tarong para ma-number 1 sa kas exam? Lugaw agad. Lagi? Baga, agabuang bihana. Murag yun ka ng mga kontrabida sa mga salida ba? Suya gyud na siyang sila. Ah, klaro. Mabitaw nga akong giingnan do. Nga, paton-unog tarong para man-number 1 sa siya sa exam. Nice. Nice. Permiha. Oo. Ah, do. Asay maayog palagutong baginatog samot si Karen. Unsa ka naman? Panguyab ni Sheila. Ha? Oh. Tanaw na tugon sa reaksyon ni Karen. Lagawa sa dimo eh. Samot na nga iyang init na Sheila ana. Sam sa ka eh. Naam sa dayon ka. Ikaw dayon ang muris ko ni Sheila. If ever, ibuli na sa siyang Karen, di ba? Pang leading role ba? Ayaw eh. Ato man sang gigamit ana sa Sheila. Nya, di ka. Ngano di ay hindi ko. Ako na lang. Ako yung muyab ni Sheila. Ha? Ngano? Kumunguyab kang Sheila. Ma-affected anak si Karen? Ah, ha? Utro sa kang feeler. Oo, di siya. Yes, kang! Basta mao na to girls ha. Nigaagi ni Sheila, ilabay dahil na itong mga plastic bottles sa iyang tungod nakasabot. Okay, good. Huh. Nagdadaan na sa nag-echo bag ay. Basta ha, mauna to ha. Uy. Girls, paingon siya sa likod. Adto na to. Huwag kayo mga tao dito. Come on, let's go! Maayo gani kay nakakita dayon ko nila. Sigurado gyud kung nanasad sila buhatong binuang nako. Ako na lang maglikay para way samok. Hi, Sheila! Unsa bang problema nimo, Karen? Di ba giing na naman tika? Nga ikaw akong problema? Giun sa mantika. Sige, balik. Di ba giing na naman tika nga galagot ko nimo? Kay ambisyosa kang dako? Of all people, ako gi mo gibangga. Wa mantika gibangga, Karen. Wa gyud ko manghilabot nimo. Nagtinarong ra gyud ko sa akong pagka-estudyante din he. Ava! Pinaisog-isog na ka, ha? Kinsay mo gisaligan? Wa ko'y gisaligan. Ug wa ko'y sa nimo. Ninyo. Kung di ka gusto problema, pahawa ang eskwelahan, ha? Unsa? Bungol ka? Pahawa din, he? Sorry. Pero dili ka makapapahawa na ko din he. What? Girls, nakadungog mo siyang gisulti? Pwes, kung dili ka pwedeng hamyoon, papahawaon ka na mo din sa laing pamaagi.
Ngano? Unsa inyong buhaton ako? Hi, babe! Oh, Naarami ka din, babe. Ganina raw sa pangita ni mo. Babe? Imo sing gitawag og babe? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!